Straight to the point. Ug karon ania ang inyong anchorman. Sos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Mayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini lang gipon niyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Maoy padayong makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Lunes, pizza 13 karon, buwan sa Hulyo tuig 2026. Straight to the point. Karong adlaw mahigala mo'y tindagkot ron sa mahal nga patron sa San Antonio de Padua. O yuman mahigala sa Birhen sa Simala, no? Pizza 13 sa buwan. With due respects to maigsuon nga naas na mga tinuhan apan alang sa mga Katoliko. Karong adlaw di ay tuod mga higala, no? Pizza 13. Mao ang adlaw, mao ang pizza gigitiman-an sa mga debuto ni San Antonio de Padua o ang debuto mahigala sa Birhen sa Simala. Straight to the point. Sa gyapon natagantag pagtagada mga issues nga may labot ng lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may sultanan karon nga buntaga mga kaigalaan. Humana kagawa si Bagyong Inday nga nagdala og lapad nga pagwan-uwan sa nasod. Gimonitor karon sa Pag-asa ang laing low pressure area nga naa sa gawa sa Philippine Area of Responsibility. Kun par, doon na kini medium nga tsansa nga mahimong usa ka tropical depression sa mosunod nga 24 oras. Straight to the point. Aton sa dimonitoron mahigala within 24 hours unsay madangatan ini maong bagyo mga sukintig paminaw. Straight to the point. Samtang sa laing bahin ang atong paghatag sa mga pagtagad mahigala sa mga police reports. Dili sa may dakman sa talisay doon tay gisundan sa mahigala nga atong hatagag pagtagad karon labot mahigala atong usa ka na putol mahigala nga ulo in taon. Whereas mga nangaon karon mga higala nga ano ba in taon ni kabrutal ba nang hitabo nya talisay ra doon la kay mga kaigalan din hero Metro Cebu ra inday kin. Yan ani nahitabo no ngano maning kalakiha mga sukitig paminaw. Straight to the point. Ka mga isog na ba ni mga tawhana ron nga mohimog krimen mahigala di amang gyud dapit mga kaigalaan sa kini mga lugar nga dili man ingon nga awaaw nga lugar, layo nga lugar mga sukitig paminaw. Katarig pagtagad rubutaga sa atong pagban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas nga bahin mga kaigalaan na dakbayon sa Sugbo hugot na usab nga nipatuman sa pagbaan sa mga baboy, karne ug ubang mga produkto niini subay sa outbreak sa African swine fever sa Negros Island. Straight to the point. Wa pagin mawa taon ni mahigalang problema ha. Mao ni ang dakong problema labi na sa natad sa agriculture, Kini ni ang ASF mga suking tigpaminaw. Daghang mga problema nga angay tutukan mga higala. Labi na usab kini mga natural calamities sama ining pagbuto mahigala sa bulkan o uban pa. Daghan kay mga problema di apa mga kaigala ay nangamatay sa linog dito sa Mindanao mga kaigalaan nga gikan ta dito. Igo na kita mahigala kataliko dito laing katalagman mahigala nga mao nga bagyo dunay na mga landslide sa dito na mga kaigalaan. Bida daghan ang mga problema sa nasod. Straight to the point. point. Nga matagaan ig pagtagad mahigala sa atong mga officials sa atong nasod mga higala. Basin og mabisi na punta mga kaigala ag tutok sa impeachment na malimtan na hinon pong uban. Straight to the point. Ataring pagtagad rubutaga sa panuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang Land Transportation Office ni palagpot sa 40 ka mga personnel niini human na lambigit sa korupsyon. Apil na ang extortion atol sa operasyon diha sa kadalanan. Straight to the point. Ato sa nagpagtagad rubutaga mga kaigalaan samtang sa kauluhan 20 na ang natala. Sa kauluhan og ubang bahin sa nasod 20 na ang natala nga nakalas tungod sa habagat nga epekto sa bagyong si Inday sa Visayas ug Mindanao. Daghan ini mga nabiktima sa landslide o grabe nga mga pagbaha. Straight to the point. Samtang duga mga balita mga sukitig paminaw unyang hapon padayon usab ang impeachment trial mga sukitig paminaw. Ikaduhang witness sa prosecution ang ipresentar. Bida ang first witness palandaan mahigala ni gasto og duha ka adlaw. First day mahigala ang direct examination, pag second day cross examination. Wapay labot sa opening sa impeachment. Kadto mahigala tag 25 million ang gasto kada adlaw. Matod pa mahigala ni Win Gatchalian Dekin. Ila man gikwenta nga tag 25 million na ang gasto sa Senate. Panahon mahigala nga si Senator Alan Peter Cayetano maoy Senate President ilang gikwenta.
aron mga higala nga ilang ipamukha mga sukid dig paminaw nga mao ni nagasto mga kaigalaan kay Tano. Nitubag pong taon kay Tano mga higala nga kana may budget sa whole Senate. Pero inanaon na to kwintada be kay mao man kay lang gusto. No? Si Lacson mahigala og si Win Gatchalian sa to pa 25 million kada adlaw. 3 days na to ha. 75 million na nagasto. Another 3 days karong simana ha. Unya ang gipangita mahigala ang kang Sara nga 125 million mga kaigalaan nga confidential funds. Maabdan pa ni mahigalag unom nga to sa 7 ka buwan pitan dakuha day gasto ng impeachment no. Straight to the point. Katalig pagtagad robotaga mga higala ha. Pero atong tan-aon og unsa bagay madangatan ini mga sukid tig paminaw niining maong impeachment trial. Straight to the Atong point. isgutan karong nga taod mga sukid tig paminaw. Atong evaluate ang mga nahitabo last week ug yuman ang mga mahitabo pa karong semana ha. Kay si NBI Director Attorney Melvin Matibag. Usa ni sila mahigala si Attorney Lutok nito no. Si Matibag o yuman sab si Sulaika Lopez mao ni mahigala ilang ipresentar karong semana ha. Pero si Attorney Melvin Matibag sa NBI nisuwat na sa House Prosecution Panel nga i-reschedule ang iyang pagtistigo sa impeachment trial tungod kay motambong kini mga higala matod pa og usa ka summit sa Federal Bureau of Investigation kon FBI sud niining buwana. Straight to the point. So kung sud aning buwana kanus ana man ipresentar si Matibag. Ato ning tagad mahigala niya pero miingon noon siya nga ready ra kuno siya on or before July 20. Straight to the Kini point. mahigala bana-bana lang na nga mga 6 to 7 months ang impeachment. Wapay labot sa mga delays ana kay dili man makuan sama na milabay nga semana pagka Miyerkules mga sukid di paminaw mo presentar pa unta ang prosecution dapat og ikaduhang witness. Di kalit mag-ingon nga dili sa mo presentar. Nausab manghigala ilang hunahuna. Ambot unsang pagkaunsaa nga dili sa mo dayon og presentar. So karon na mahigalang adlaw nga Lunes. Unya ang prosecution mga kaigalaan pinagi sa counsel to the prosecutor miingon nga tulo ka witnesses ningan sa tulo ka witnesses indiken nga mao i-presentar. Pero ang kinini ang mga prosecutors mismo pinaagi mga higala ni Congressman Defensor mingan og lain nga mao lagi na si Lutok ba to? Si Lopez o si Matibag. Lahi mga higala nga mga witnesses. Moto nangutana sa ng depensa nga iklaro kung kinsa na nga mga witnesses mao ba na nga arrangements. So ato ni pagtagad robutaga sab sa atong paban-uban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang presiding officer sa impeachment court, Senador Francis Chis Escudero, nipasalig nga mas paspas na ang impeachment trial process sa musunod nga mga semana. Mao na mga higala nga paspasan gyud no. In fairness mga higalan Chis Escudero ato ning i-discuss sab karon nga buntaga mga kaigalaan. Nga mapaspas-paspas gyud kay namay mga rulings Chis Escudero mga higala nga justifiable nga mga rulings sa gyud mga makapapaspas no di na kinahanglan nga mokuha pagkumin sa pikas ra iyan ang muhatag sa ruling dayon nga kinahanglan ba nga sakto ra basad nga mga rulings mga kaigalaan pananglitan katong kang kapunan nga motion nga mangayo ka og opinion sa pikas nga council malangan naman ka no need na sakto tong desisyon ni Chis Escudero do na mga higalay mga ruling si Chis Escudero mahigala nga okay kayo do na poy dili kayo okay pero manageable ra so far mga sukid dig paminaw. Kini ug uban pang mga iskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM.